Okay guys, mayong hapon alauna 14 naman day karon. O atong sangkaon ang Magnus 10 years. O tutorial sad ni guys kung saon nato pagpildi ang Magnus 10 years. So karon, let's play. Ay sagsaba bibi. So nag E4 siya si Magnus 10. Pwede ta mag-Sicilian, pwede ta mag perk, pwede ta mag Prince, pwede ka mag center counter or Scandinavian. Katutanan guys, doon ako yung mga tutorial nga makita niyo sa ako ang YouTube. Sa pagkaron mag E5 ta para control sa center. So na knight C3, knight F3 muna pirmi na to makitaan ang sagad nga reply ana. Kaya mag knight C6 kay protektahan ang pawn sa E5. Kung mag knight C6 sagad nila ibutang nila bishop, ibutang diri sa B5 para may mong Lopez kung dahil dapita sa C4 Italian game. Pero pagkakaroon mag knight to F6 ta. Pag knight to F6 ta guys para masundog na to kuno siya. So karon ikaon siya guys sa knight E5 nato. Kay kumukaon ta danhi dapita sa E4, sayop kayo guys kamo nga buwarhi ang queen no. Sa queen butang sa E2 unya mamatay gyud atong queen kay inig abre niya wala siya knight to C6. So dali atong queen patay gyud atong queen. So magamit ta kuan kining opening gitawag og Stafford knight to C6 ato na ipakaon. So kung kaon siya, so mo na ni Stafford gambit. Nadouble pun man ta pero di kay na problema kay ngano ato ang bishop nga dark squared open na kaayo, ato ang light squared sad open na kaayo, ato ang queen sad open na kaayo guys. So next mo baning Stafford gambit guys. So bishop ibutan nimo sa C5 para atakihon ang pawn na ang pawn sa F2 nya nag bishop to E2 siya guys. So atong buhaton ani basta anha ibutang bishop sa book mo knight to G4 moy ibutang ko no. Pero kuan dili ta na knight to G4 kung mukaon ko na siya dana guys. Mo sacrifice ato ang bishop danin dapita. Pero dili ta niya ato buhaton kay medyo komplikado. So atong buhaton mag H5 ra ta. Kay unya mo atong knight. So karon atong knight ibutang dito sa G4. Sacrifice na to na ha. Atong ipakaog tuyo na para ma-open na to ang H file. Kusog na kay atong rook kung mukaon siya na. So karon guys kay wala man siya nikaon sa tuang knight sa G4. Atong buhaton atong queen ibutang nato dari dapita sa H4 para nag-atake dari dapita sa F2 ug nag-atake po dari dapita sa H2. So karon ato nang ibutang dari sa H4. Well, napoy chance dari. Pero karon kay gikaon naman niya. Ikaw na niya ang atuang knight sa G4. So atong buhaton is ni pawn. Ito ning natural ikaon jud nato na ni para ma-open na ang atuang its file. So kusog na kayo na siya mumati dari dapita So karon natural para makasudod ta adto di ang ngayon mo ditso kay mahurot ato ang mga atake. So kaon ta ni guys, kaon tapos ni kaon sunod checkmate na siya. So asa siya? Ni gisalib na nato ang bishop. Kay kusog kay itong bishop nag-atake gud sa F2. Kabala ka na. Padayon gyapon ta sa pagkaon na niyo sa G2. Ni kaon nato na checkmate siya. In one move. So karon kaon
So one move na siya unta. So karon kay nikaon man siya sa sa G2 sa tong pawn. Mahimo na siyang two move mati. Two moves mati na. So karon ato ang queen ibutang sa H3. Asa na siya? Moadto sa G2. I mean G1. So last move na ta. Checkmate. No. Ug diha na pildi na to. You defeated Magnus. Oh. Reward 55. So mo to tuang kuan tutorial. So daghang salamat sa pagtanaw ug bye-bye na.